Hoy, puno! What's up sa inyo mga amigo George no? So karon mga amigo George no, wala gid tay pagahisgutan dili na to langay-langayon na itong pagahisgutan karon. Itong pagahisgutan karon kaning mga klase-klase nga mga pangalan diri sa atong barangay o sa inyong purok ug mga purok-purok ug kapurukan sa mga purok nato diha. Pagahisgutan kaning mga pangalan sa mga manghilutay diri sa atong barangay. So dili na nato langayon, ato nang pagasugdan karon ato sa ning i-plaster ang atong video kay para nindot jud nga plaster jud siya jud. Ay sa ay kana kin siguro basta isa kana suban okay na dia okay na ta kay magsugod na ta okay na sige. I got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin'. Mga klase-klase nga pangalan sa mga manghilutay ri sa atong barangay, no? O sa laing barangay, basin unsa ka barangay basta kani nga pangalan ug madungog ninyo ni nga pangalan, ubang manghilutay na siya, no? Dumi na ninyo natay lima lang na itong ihatag, lima lang ni nga pangalan sa mga manghilutay. Madunggan ninyo ni nga pangalan, manghilutay na siya sa atong barangay, no? Di na nato lang ngayon pa. Ang pinakauna, Jiri. Kanang ngalan nga Jiri, dili gyud na ingon nga iyang trabaho is manghilot ra gyud. Na siya mga gitawag nga mga kung baga sideline ra niya ang manghilotay, kundi kung nay gusto magpahilot niya, dala lang siya mahilot. Dili gyud ingon nga ginadlaw-adlaw siya nagahilot. Yang po mga gipanghilot anang pangalan is kana lang mga minor. Pirihan na mga tawag na to nga piang nga nasa tiil, takilpo, tapilok, sunlok. Mga na yung mga gipanghilot, mga panuhot, mga sakit-sakit sa tiil, mga gipanghilot. So mo to'y Jiri. So kaning ikado nga pangalan mo nagitawag nga Prido. Kaning Prido. Kadungog mo na yung pangalan sa inyong barangay nga Prido. Manghilotay po na siya pero kaso mga gipanghilot lang gidana niya, no? Kasagaran jud niya ginahilot mga bata. Kana mga bago panggawas nga mga bata, kana mga napa sa mga 3 months, 4 months, 5 months. Kana mga napiang nga mga bata mo na yang panghiloton. Di lang po hilot ang trabaho niya. Ug na kay mga daot-daot nga gibati, gisakitan kag tiyan, gibuturan kag tiyan, gitauran kag likos-likos, na kay mga hangga, na kay mga burot-burot sa naong, ug unsa pa na mga chicken pox nga nasa mong lawas. Kaya na niya ayuhon. No, kanang Prido nga pangalan. Wala yung mga powers niya. Ikatulong nga pangalan. Gusto ko yung maghilutay. Lando. Kaning pangalan nga Lando. Maghilutay po na siya. Madunggan nyo na siyang barangay. Kana pangalan nga Lando. Maghilutay na siya. Ang yung mga gihinahilot is kanang mga nahitabo nga karon ka nga piang, karon nga oras alas 4 sa kadlawon ka na piang, alas 4:30 muadto na kasi ang balay, magpahilot na kay kung maabdan pa kang mga sunod semana, sunod adlaw, maglisod na siya ayo ang apiang. Maglisod na siya ayo ang apiang tungod kay ang iyang ganahan nga hiloton kanang unsa ka nga oras na piang dapat na nakadira ka di hiloton. Kay kung magpahilot pa ka maabdan pa mga 5 ka oras, 6 ka oras wala na di na maayo. Ang iyang ginahilot kumbaga kanang mga fresh pang mga piang mo na yung panghiloton. Ikaapat nga manghilotay mo ni babae ni siya babae, tapos ang ginahilot na niya mohilot na siya buntis, mohilot siya kanang panuhot, mohilot yung panuhot mga piang-piang, pero ang iyang ginahilot is kanang mga kuan lang, mohilot yung siya bata, pero di gyud siya nagahilot og mga dagko kay bisim horot na yang kusog mga power niya dito siya makahilot. Kaning kana nga pangalan musubay po na siya kuntahay og na kay mga gitawag dihang kuntahay gikuan ka diha, giingkanto ka diha, giingkanto ka gisunga kalag-kala, gikalag ka, kaya na niya subayon nga mga kuan, subayon na niya kabalo siya mo detect na siya kamot kung nabay ni sulod sa mga espiritu sa kanang sulod dia ay baboy ni sulod ras mong tiyan, sa gidautan ka, kaya na niya na kuan og idea para maulian ka, no? Pwede pud na kana pud nga mga kuan, unkol pud siya. Puntahay na kasi yung balay, di ka kalakaw, tawagan nimo, patuon mo siya yung balay, sunduon nimo, pwede na siya, madala na. Pero katong kaginina, nadya po madala, pero mas kuyaw ni si Inday, kay madto ginig balay. Ang pinakalasan ng manghilutay nga kung ikuan mo, nagitawag nga lito.
No, kung makadungog mo og Lito nga pangalan sa inyong barangay, magpahilot na mo diha. Mo ni pinakakuyaw nga manghilotay no, Lito. Maulian jud ka maskin pag pila ka bulan, pila ka tuig, ug pila pa kanay mong piang niya og pila na kamans nimo gibati, kaya na niya ayuhon. No, basta kanang Lito nga pangalan, pero suok po kay na siya balay, no? Kanang mga Lito nga pangalan, makita niya na siya yung barangay panungaan ang balay nga Lito, di ba? Tudloon na kung asa nakalayo, kung unsa na sudlonon jud kay na nga balay, do. Pero manghilotay na siya, maayo ka na manghilot jud. Kanay si Lito, kaya niya plastaron ang imong kinabuhi. Kaya niya plastaron ang imong kabuhi, no? Plastar na siya, plastaron imong all around na siya nga mga hilotay niya, mga piang, mga hubag sa tiil, matagteke, kagid, bun-e, kaya ni ayuhon, no? Kaya niya tanan. No, kuya na siya mga hilotay kay wala sige kuan nga pila ka oras, pila ka adlaw, pila ka minuto, pila ka tuig na nga piang. Iya gyud ang ayuhon, no? Di na siya mundang paghilot kung nganang mga ugat-ugat diha nga yang isubay-subay ug wa pa gyud ma-align, di na niya siya mundang nga undang na siya og kuan, kuha na gyud mas-solve na gyud niya nga nag-ana-ana balikos diha nga mga ugat, no. Mo na Lito. Dungog mo na nga manghilotay, mo na nay duulan ninyo. Pinakauna si Jerry, ikaduha si Fredo, ikatulo si Lando, ikaapat si Inday, ikalima si Lito. O kana nga mga pangalan. Makadungog ka na siyang barangay, hala. Kung napiang ka diha, sakitan kag tiyan, sakitan kag gipon, nakailikos-likos, gikagid ka, gibun-e ka, sa pamanay mo ipangbati diha, sakit sa kuko, kotekels, sa panang mga sakit, nga mga sakit, kaya nilang ayuhon. No, kung nakagibati diha, hala ka itong mga pangalan, gibensyon ako karon ikuan lang to, paminawa lang to, kung unsa to nga mga pangalan niya. Adto rin mo dito, kung ahan yung ganahan nga mo sa sakit ninyo, o adto rin mo. No, ay na paglangan, matik na. Subscribe na ta diha. Okay. Let's go. Matik na.